Maayong buntag sa tanan. Kari karo ka naanasad ko karon maga pahayag sa pulong nga gipadala sa aton Ginoo. Ang pulong nga gipadala niya para ni sa mga kabataan karon. Ug daghan gyud mga kabataan ang naas sa mga bisyo. Daghan nga mga kabataan ang wala nakaila. Nga daghan pang mga kabataan nga wala nakasabot sa sulti sa iyang amahan or ginikanan. Daghang mga kabataan karon nga naa sa malisud nga kalisdanan ug daghang gyud mga kabataan karon nga nagbarkada na. Anaa pa sa high school nagbarkada na. Ari karon ang mensahe nga gipadala sa Ginoo para ni sa mga kabataan nga wala pa nakaila kung unsa ang mga kaalam bilang bata or bilang anak diha kanila. Nananawagan ako sa tanan mga batanon sa kalibutan. Ayaw nyo sayang ang gigasto sa inyong amahan. Ayaw nyo sayang ang gasto sa inyong mga magulang para ninyo. Tungod nagpatay-patay na sila og trabaho para suportaran ang inyong pagkinahanglan sa matag adlaw, especially sa inyong pagtuon. Busa mga kaigsunan nga mga kabataan karon, isa puso ninyo ang video nga matan-aw nimo karon sa puso ug tatak sa imong kasing-kasing. Nga dili pa ulihi ang tanan. Maminaw ta sa payo sa atong ginikanan. Maminaw ta sa unsa man ang tudlo sa atong ginikanan. Tungod ang ginikanan wala gatudlo sa sayop diha kanimo. Ang ginikanan mutudlo siya hangtod nga ikaw mo success. Kay dili sila ganahan nga ikaw lumubog, nga ikaw magkinabuhi nga sama nila. Nga karon nagsakripisyo ang imong ginikanan para nimo, para sa imong pagtuon. Busa mga kaigsuonan, ayaw gyud sayanga ang sacrifice sa imong mga inahan ug amahan. Tungod kana gyud para gid sa imuha. Ang ilang gihimo para sa imuha ug walay lamang para sa ilaha, sa imuha gyud na tanan. Ayaw pagdala-dala sa mga bisyo, ayaw mag-influence sa tanan nimong mga barkada. Likayi ang barkada nga toxic. Likayi ang barkada nga dili maayo diha kanimo. Og especially ayaw pagsulod sa relasyon nga bata ka pa. Tungod ang isa ka relasyon ang mauna ang dahilan una nga makasira sa imong goal, sa imong kinabuhi. Kay pag once nga nasaktan ka, nga nagmahal ka na bata ka pa, masaktan ka, mawala ang tanan diha kanimo. Especially no sa mga babae nga kabataan, kung magmahal ka, hulat ta ang panahon na makatapos ka. Hulat ta ang panahon nga naka sa right nga age karon. Tungod kung magmahal ka nga wala ka pa sa right age, tandaan mo ang sasabihin ko sa'yo. Ang mahay naa sa ulahi o walay na una. Busa, kung dili ka mapabadlong sa imong ginikanan, ang pagmahay naa sa ulahi o wala sa ulahi. Halimbawa, kung ikaw magmablos tungod sa higugma, paano ang imong kinabuhi? Paano ang imong pag-eskwela? So, ma-stop ka. Og mag-stop, og mag-stop. Og ang imong mga classmate na ana sa higher grade, og makita ka nga naa ka karon sa ibaba og sila na sa itaas. Mauna ang tutok diri sa imong nahuna nga tani naminaw ko sa akong inahan, naminaw ko sa akong amahan, tani wala ko nagbarkada, tani karon nindot na ako kung kinabuhi. Ang classmate na ana nurse na, maestra na, engineer na, lawyer na, ako isa lang ka inahan. Busa ang pagiging inahan nato sa kalibutan, dili gid ni siya gamay nga butang. Mao ni siya ang pinakadako gid ni siya nga realidad sa kalibutan. Tungod ang isa ka inahan, handa mo sakripisyo bisan unsa pa. Bisan pa iniyang kinabuhi sakripisyo niya diya sa iyang mga anak. Busa ikaw nga anak,
paminaw sa imong inahan, paminaw sa imong amahan, tungod ina ang makaayo sa imong kinabuhi ug makahatag og insaktong kinabuhi diya kanimo. Ug ani ako ipadala sa Ginoo, ginamit ako para ipadayag sa inyo ang iyang mga panultihon. Babasa nato diri sa panultihon 4 hangtod sa 9. Ang kaayuhan sa kaalam. Mga anak, pamati, sa gitudlo kaninyo sa inyong amahan. Matnguni kini o makabaton gayud kamo kabalo. Ang gitudlo ko kanimo mao busa hinumdumi gayud kaninyo kini. Sa diyang bata pa ako, bugto nga anak sa akong ginikanan. Gitudluan ako sa akong amahan, miingon siya, hinumdumi ang gisulti ko kanimo. Ug ayaw gayud kini hikalimti. Tumana kini og makabaton kag kinabuhi. Batuni ang kaalam og maayong pagsabot. Ayaw isalikway og ayaw ikalimti ang akong gisulti kanimo. Ayaw biyai ang kaalam og panalipdan kaniya. Higugmaa siya og bantayan kaniya. Ang pagbaton og kaalam mao ang kilabing maayong butang nga imong nahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Higugma ang kaalam og himuon kaniyang batungan. Hupti kini og pasidunggan kaniya. Siya ang labing dakong dungog sa imong mahuktan. Pamati ka nako anak, matmuni gayud pag-ayo ang gisulti ko kanimo o makabaton kag taas nga kinabuhi. O tudluan ko ikaw og kaalam og hantod sa imong kinabuhi. Kung magtarong ka sa pagkinabuhi, walay gayud makababag kanimo og dili ka madagma kung mudagan ka. Hinumdumi kanunay ang imong nakatunay, ang imong kahibalo mao ang imong kinabuhi. Busa bantay kini pag-ayo, ayaw pag-adto sa dapit nga dautan. Sa mga taong dautan, ayaw sunda ang ilang buhat. Likayi kini og isalikway ang dautan og magpadayon ka sa paglakaw. Mga kaigsuunan, grabe ang mensahe sa atong Ginoo. Grabe ang mensahe nga gipadayag niya sa atong mga kaigsuunan. Nagtusok sa akong kinabuhi o sa akong kasing-kasing ang mga mensahe nga iyang gipadala para sa mga kabataan karon. Tungod ang mga kabataan karon, daghan sa mga kabataan karon nga wala gyud nakaila sa mga tunay nga kaalam. Ang kaalam mao ang atong ginikanan. Ang kaalam mao na silang mong guide diha kanimo. Ang kaalam nga giingon sa Ginoo nato. Kana ang kaalam imuha ng ginikanan nga igsuonan. Busa ayaw sila isalikway. Maminaw ka sa tanan nilang itudlo kanimo. Maminaw ka sa tanan nilang guidance diha kanimo. Tungod kung maminaw ka igsuon, mauna ang mudala og maayong kinabukasan nga pagdako nimo. Og kanang mga tawo nga dautan, og kanang mga tawo nga mag-impluwensya nimo og pahila pababa kanimo. Likayi ka na sila igsuon. Maglikay ka dira sa mga taong toxic. Tungod ka na ang mga tao mauna ang musira sa imong kinabukasan, musira sa imong pangarap, musira sa tanan nimong tugos nimong kinabuhi nga magsisi ka hangtod sa imong kinabuhi. Busa karon pa lang nga wala pa na ulihi ang tanan, bag-uha ang imong kinabuhi. Paminaw sa kaalam sa imong ginikanan, paminaw sa gisulti sa Ginoo diha kanimo. Tandai ang gisulti sa Ginoo diha kanimo. Kung tuman ka lang sa mga saad sa Ginoo o magtuman ka sa mga saad sa imong ginikanan, wala imposible. Mga kinabuhi ka nga matarong nga bata, o magkinabuhi ka nga daghan ka pa matabangon ng mga katawhan. Sa igsuon kining mensahe, gamay ra siya pero nakatutok. Tani kung kinsa man nakakita ang videos, tani isa puso ninyo, isa isip ninyo ang kaning mensahe nga gipadala sa atong Ginoo. Tungod kini ang mensahe nga mo pabutsyag diha kanimo sa imong ikaw o ikaw tungod kita
minsan lang magiging bata. Hindi na tayo magiging bata sa kasalukuyan. Kayong nakaraan tayo, bata tayo, hanggang sa kasalukuyan hindi tayo magiging bata. Kaya ngayon pa lang bata ka pa, maginulsol ka na sa imong kasalanan. Mga ikagpatawad sa imong ginikanan. Kung ikaw nakasayop sa imong ginikanan, patawad, mga ikagpatawad. Tungod ka na ang gusto sa Ginoo nga ikaw maging mataraw o ikaw magkinabuhi nga ana ay namlag o maayo nga pas namlag. Guys, daghang salamat sa imong pagpaminaw, paunlak sa akong videos. Daghang salamat and God bless you all, guys.